Mga dapit sa nasod nga lisod abton sa edukasyon mao'y girumbo karon sa programang Last Mile School sa DepEd. Ani ang report. Aron matagan og katumanan ang panultihon sa DepEd nga no one is left behind sa pagkabot sa edukasyon, sila na mismo ang moadto sa labing suok nga dapit aron makaeskwela ang mga bata. Kini ang Last Mile School Program gagipasugdahan ni Secretary bilyones sa DepEd. The presidential advisor for the Visayas saw it, he passed it on to me, and then we visited the place, and yun, sabi namin, there might be others like them. So in the meantime, while we are waiting for the additional funds to come, we'll see what can be accommodated, and also the private sector really participates. Nahimugso kini pinaagi sa kaugalingong inisyatiba uban sa pagpakigalayon sa ubang mga ahensya o sa mga local government units ug man pa mga stakeholders. Apan gitinguha nila kining mahimuan og kaugalingong programa diin adunay gisugyot nga gahin nga moabot og 40 bilyones ka pesos. Dinhi sa Central Visayas ang isla sa Carnasa ang usa sa gitan-aw apan padayon pa ang pagsusi sa DepEd sa mga dapit nga haom sa programa. Prior to even the Last Mile Schools intervention, which will take place by 2020, we are already addressing both access inadequacy. Gitinguha sa DepEd nga mahatagan og dekalidad nga edukasyon ang kabataan pinaagi sa pagpalambo sa mga eskwelahan. Di nagpadayon ang pagtukod sa mga tag-as nga andanang classrooms. Sa pikas bahin, gipakusgan pa sa DepEd ang ilang school-based feeding program aron masolusyonan ang problema sa malnutrisyon sa kabataan nga mao'y hinungdan sa ilahang pag-drop out. To increase the coverage of school-based feeding for undernourished elementary students, and our budget of 4.9 billion has been increased to cover 1.8 billion learners. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.